What is up, you guys? Ichibo, Marvin Murillo, back with me again with another vlog. And today's vlog is mag-Q&A. I post on my Facebook na mag-Q&A. So before we start this video, make sure to hit the subscribe button at i-ring na po ang post notification bell para ma-notify ka if ever na nanapod ko yung bagong upload. So without further ado, let's get started. So first question is Marbs, nganong LR na kay ka? What do you mean LR? Lahi ra? Siguro there are things na kanang mga bag-o lang nimo nga nakita nako, which is this one kanang vlog mga siguro na yung pasabot nga LR. But sa akong kagalingon wala ko use up. So that's it. So next question from Shenverly Tanyesa. What makes you more happier except sa pag-vlog? So by doing photograph, traveling with my friends, hang out with them, and kuyog sa mga family. So mao na siya. Thank you. Next, Ray Riantoko. Hi Marbs, define 150. Only 150? 150 pesos. What do you mean? Paura na akong nakuha niya, 150. And thank you for the questions. Next, kinsa nagpa-happy niyo karon? Ang nagpa-happy na ako karon is akong family, ang mga friends, o kaning DSLR. That's it. Next, kinsa gapa-happy mo gapon? Actually, akong pagmangkon kanang niari dire sa mua, and then natawag ko on that time mo tong pa ako ay ibutang mo sa dang pagod pagmangkon ako, which is kanang bataa ibutang sa akong layo mo tong ipa ako. Then next, ganong nabali mo to pagsuot boy, uniform. So this time guys is adaw na may sa eskwelahan nato ni PG, and then adaw nga tabi sa eskwelahan kay gi kami may tupi. So tungod sa mga kadali-dali nabali ako uniform pagsuot antud sa dito na ako ni-realize nga kanang nanade siya ilain. Dito na ako ni-realize sa pagdaog na ko nganong huot kaya akong uniform. So that's it boy. Next, Denise Danielle Alog, libre photoshoot. Dibo Dips, hahaha, joke. Kanang inamagihay lang gud kay ako sa beginner kanang shoot mo ko sa unsa basta kanang fan lang kanang nanenjoy kanang mo provide mawar na siya. Next question, unsa ka nga klaseng pagkalalaki? Ay mo type of lalaki nga kanang nagsaram gawa sa balay. Mugawas drive kanang kanang mag-hangout mi sa akong mga amigo o torpe, mao na siya. Then next, ilan ng ex mo? So ako lang tawgon ako mangod ani nga question kay kanang for sure digit mo mutuon ako. La. Alay sa la. Dali sa. Nay question dire ba nga ilan na ang ex mo? Alay sa dire. Pila na daw ang ex ako la? Walang kay ex. Ano man? Dili strict mong kaya mong parents ba. Kasi lalaki siya, namgyapon siya i-picture mo ng mahalagahan. Charot. Next, what makes you who you are? Confidence, because confidence makes me showcase to the people, or I can embrace to the people what truly I am. Next question, Kimberly Silva. Sala. Ang question kay nganong cute ka? Nganong cute daw ka na? Nganong cute ka? Cute mong ka. Next is John Rebels. Ask Marvin Murillo how you start your vlog and who inspires you. Okay, from the word how you start your vlog, actually when I was on high school nag-film nagid ko, pero wala lang gid na ako i-post sa kanang social media kay kanang
wala pa ko'y confidence nga i-upload ba, and then wala pa sad ko'y kanang nindot nga camera. But ikaw kung mag-start pa ka kanang film or vlog, di na sa kinahanglan og kanang nindot nga camera. Ako lang gito, wala lang gito nag-upload kay kanang na to nako ba kanang trip ra to nako good. But if kung mag-vlog ka or film ka, no need na kanang camera, it's your kanang content. Kaya unsa man tanang nindot kag camera pero dili ka ba mo vlog, di ka ba mo imo content. Then from the word who inspires you is ang mga team payaman saad kay Kwato. Isod ko kanang group nga na mga editors, and then dito na ko nakita si Roger Rocker, and then mo ang tao nga nagpa-inspire nako sa pag-vlog. Next, Nikki Mario Bakulaw. Unsa may tips nimo sa mga vlogger na mauwaw pa mo vlog sa public place? Pa-shout out na pod. Nikki Bakulaw from Mandawi, Cebu. Ang akong tips na gid ana is vlog lang gid ka ng vlog. At first ako pag vlog nako jud ka nang jud siya. But if kung mag-vlog ka maanad ka. Pag pirmi lang gid ka mag-vlog. So man akong tips sa mga mauwaw sa public place. Then shout out Nikki Bakulaw. Thank you. Next, Leandro DiCaprio. Bro, why benta? What do you mean why benta, bro? Why halin? Okay, next question. Nganong wala may seryoso pa naabot para nako? Nice. Kanang paabot ng ito sa right time. Ang ginaorgi mo bahala. Kung siya nabigit. Pero sa lain mata. Nganong mangita man og gwapa ang mga lalaki? Shit. Dili tanan lalaki mangita og gwapa. There are boys nga kanang mopili og gwapa kay parang nila mas mahappy sila na nga babae, but for me dili tanan. Next, Marvin, unsa gamit nimo edit page? Shout out ko. So before I answer this question, shout out nimo kit client. Ang akong gigamit nga pag-edit is Adobe Premiere Pro CC 2017. So mao na akong gigamit nga para edit. Next, nakakwarta na kana imong pag-vlog. So mao na ang last nga question. And sa akong pag-vlog wala ako kakwarta. So subara tanan question, and then I hope nga nag-enjoy mo sa atong vlog karon. And then ay kalimot like, comment, and subscribe, at i-ring nga po ang post notification bell para ma-notify ka. Then see you in next vlog. Whoosh! Woo! Everything changes.